imong tapat. Smiley sa imong mata. Salamat sa Ginoo nga naata karon sa the first Sunday of February 2022. Nakaduha ka bulan na gyud ta sa 2022. Welcome sa third service. Welcome sa ikatulong service, ikatulong schedule for today. Now we had our first service at 6 a.m. Atong second service at 9 a.m. pod. No? So if you are used to third service, no, ana jud ka og third service, pwede mo sulayan ang ato ang first or second service, no? Kay aron kanang makabalupog ka unsay ka ng mga tao, kita po ka sa mga tao sa first or second service nga tigsimba. Okay ba? Salamat sa ning amen. Welcome sa ato ang mga first-timers. We are so happy nga nakikauban mo namo, and we hope that this won't be the first and the last nga time nga nagkauban mo namo, but we hope to see you again and again every Sunday to join us in fellowship and in worship diha sa Ginoo. Amen ba? Manindog tang tanan as we get ready to receive from the Word of God. Andam ba ka nga mudawat gikan sa pulong sa Ginoo tonight? Salamat sa ning amen. Salamat aside from our hearts being ready, being set ready. I know kabalo na gyud nga we need to have our Bibles, our notebooks, our pens, so that we can truly continue to be kanang disciple ni Jesus, no? Tinun-an ni Ginoong Jesus. If you have always been in this church, mahimo na kang disciple sa Ginoo. O kanang having your own Bible, notebook, and pen is one sign nga disciple ka. Padayon ka nagtuon diha sa Ginoo. If you have Bibles with you, kindly turn to Book of Matthew, chapter 25, verse 14. So good hangtod sa 30. Medyo taas-taas ni siya. This is a parable. Balik ko na ako. Matthew 25, so good sa verse 14 hangtod sa verse 30. I'll be reading from Good News na translation. Naana? Sa wala makadalag Bible, I hope nga makadala mo Bible next time. All right. Matthew 25:14 to 30. At that time, the kingdom of heaven will be like this. Once there was a man who was about to leave home on a trip. He called his servants and put them in charge of his property. He gave to each one according to his ability. To one, he gave 5,000 gold coins. To another, he gave 2,000. And to another, he gave 1,000. Then he left on his trip. Verse 16, the servant who had received 5,000 coins went at once and invested his money and earned another 5,000. In the same way, the servant who had received 2,000 coins earned another 2,000. But the servant who had received 1,000 coins went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. After a long time, the master of those servants came back and settled accounts with them. Ning uli na ilang amo. The servant who had received 5,000 coins came in and handed over the other 5,000. You gave me 5,000 coins, sir, he said. Look, here are another 5,000 that I have earned. Well done, you good and faithful servant, said his master. You have been faithful in managing small amounts, so I will put you in charge of large amounts. Come on in and share my happiness. Verse 22. Then the servant who had been given 2,000 coins came in and said, You gave me 2,000 coins, sir. Look, here are another 2,000 that I have earned. Well done, you good and faithful servant, said his master. You have been faithful in managing small amounts, so I will put you in charge of large amounts. Come on in and share my happiness. Then the servant who had received 1,000 coins came in and said, Sir, I know you are a hard man. You reap harvest where you did not plant,
and you gather crops where you did not scatter seed. I was afraid, so I went off and hid your money in the ground. Look, here is what belongs to you. You bad and lazy servant, his master said. You knew, did you, that I reap harvest where I did not plant and gather crops where I did not scatter seed? Well, then you should have deposited my money in the bank, and I would have received it all back with interest when I return. Now, take the money away from him and give it to the one who has 10,000 coins. For to every person who has something, even more will be given, and he will have more than enough. But the person who has nothing, even the little that he has, will be taken away from him. As for this useless servant, throw him outside in the darkness. There he will cry and gnash his teeth. Mag-ampo ta. Ginoo, daghan kaayong salamat karong gabi una that you are here with us. Your presence is already here, Ginoo. Lord, I believe, Holy Spirit, naan nakadaan, nag-andam ka sa among mga kasing-kasing. Lord, even sa among huna-huna, Ginoo. Lord, I pray, minister to us through your word tonight, Lord. Let it be, Ginoo, nga matag usa, walay labyan, Lord. Matag usa, ma-transform me, mausab among kasing-kasing towards, Lord God, sa many things, daghang mga areas sa among kinabuhi nga gikinahanglan nim usbon, Ginoo. We are willing, Lord. We are listening to you and we are willing to be transformed. Thank you, Lord God. Use me tonight, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Makapanglingkod mo? Karong gabi una, maghisgot ko mahitungod og investment. Oh. Dili, investment scam. Kinsa na ba'y na-scam diri og ka na mga investments nga mga piki. Oh. Not just any investments, but eternal investment. The title of this, ang paghisgutan ako karon, iyon nga, Investing for Eternity. Lugi ang dili mag-invest. Oh. Investing for eternity, lugi ang dili mag-invest. Oh, kinsa na ba nakasuway diri nga mag-invest, gagmay or dagko, no? Taas ang kamot. Mo, dili lagi kita mo kuan, dili lagi kita mo pangayuan. Oh. One of the wisest and the best thing that you can do aside from having savings, no? Kinsa ba'y naay savings diri, na alkansya, na ay gitaguan, na ay tinigom, taas kamot. Ang uban di pa jud mo angkon, no? Ako'y alkansya, no? Nami alkansya sa mo sa kauban sa kong bana. Oh, gagmay man na nga tinigom, dagko man na nga tigom. The best thing pag ang pinaka kanang maayo nimong buhaton aside from your savings is having an investment. No, sa mga nakasulay na og investment, kuan kayo kanang moingon gud sila nga yes nindot kaayo nga mag-invest. Oh, kanang investment nga dili scam, ha? Kanang tinuod nga investment. Oh, kay ang imuhang kanang dili lang kay different from savings, kaya ang savings, the same amount, kung unsa imong gihulog, mura po gihapon imuhang makuha. Kung naa kay savings or kanang alkansya. O, lahi ang investment. Unsa man dining investment? Let's go to the meaning of investment or investing. Investment is investing is the action of or process of investing money for profit or material result. Naghatag ka, nagasto ka, nagpalit ka. Oh, kanang para makaginansya for profit or material result. Another meaning is that an asset is bought or that money is put into the bank to get a future interest from it. Mo nang katong gibasa nato sa parable, kato ikatulo nga servant nga wala niya gi-invest nga iyang gilubong hinuon ang katong gibilin nga kanang sa iyahang amo, ningon niyang amo nga, you could have put it in the bank, at least mo earn og interest, maski gamay, no? Para na ako'y makuha pagbalik nako.
Oh, that is one. Another is a way of investment is a way of potentially increase the amount of money that you have. No, when you invest into a business, invest into something, isa ka kumpanya or mopalit ba kag stocks, no? Inga naagin na siya kanang mutubo gyud na siya. Naagin na siya kanang naagid kay maginansya ana niya. Oh? Okay ba? Nakuha ba nato? Salamat sa naka-amen. Oh, now, I will not be talking about any kind of investment, nor mag-recruit sa inyo hang mo invest mo, o asa dapita mo dapat mag-invest, or any financial schemes. This is not, dili ni siya scam akong pagkahisgutan karon. But as Christians, this is the kind of investment that we should be investing on. I am talking about investing for eternity. Pwede di ay ta mag-invest para sa eternidad. No, kung muhisgot kag eternity, there's no measure of time and space. No? Eternity, forever. Kung maghisgot ta og eternity, it means walay oras, no? Walay kamatayon. No? Eternidad na siya, no? Forever. Sa parable nga atong gibasa ganina sa Matthew, in the passage that we just read, it talks about sa usa ka amo nga naa siya tulo ka servants nga ihang gibilan of certain amounts of gold coins kay ning biyahe siya. No, ang tulo ka servants niya dunay nagbilin siya lain-lain nga mga amount. Nag-ingon din sa version sa verse 14, He puts them in charge of his property. Naghisgot din ha. Okay, please take note nga kaning parable starts with the kingdom of heaven is like this. Kung unsa man imong version din ha, but nag-ingon na din ha nga sama niini ang gingharian sa Dios. Unsa may but pasabot ani? Why would Jesus tells us kanang mga parables? Nganong kang naggamit si Ginoong Jesus og mga parables, mga sumbingay. This is in order to use everyday story to illustrate and connect ordinary people to spiritual things. Kabalo og nakasabot si Ginoong Jesus nga sa dihang gusto siya makig-relate nimo og nako. Nagamit siya mga stories. Kanang common nga masabta nato nga mga sugilanon. Kinsa ba ganahan diri istorya? Ha? Kinsa tigpaminawan diri og drama sa radyo sa una? Kanang mga paghuman og balita og udto, or human og balita og buntag, alas 8 baka alas 9 or sa hapon, alauna or 1:30 magsugod na gyud ang drama. Dayon kuan ka ng maminaw gid pag-ayo. Karon sa millennial modern nga panahon karon, ang mga batan-on sa na may gipaminaw? K-drama. Nagining tubag og K-drama, na ay mga subscription sa mga Netflix o unsa pa ba din ha nga mga channels nga makakita og mga K-dramas. Tama ko, Dili? Tama. So, si Jesus, dili siya stranger to us. He really can relate to us. He really can relate to you by using stories, parables. Gusto manggod siya nga masabta nato mga espirituhanong butang. Gusto manggod ang Ginoo nga maka-relate ta niya. Gusto manggod siya nga makabaluta unsay pamaagi sa gingharian niya. Aron kita dadun ta niya ngadto sa iyang gingharian. Nakuha ko ninyo? And so this parable nag-ingon sa sinugdanan nga linya, and the kingdom of God or the kingdom of heaven is like this. So this story, kani nga parable, pag-translate na to the spirituhanon nga side, this is really about the kingdom of God. Amen ba?
No, so masabtan nato nga munig kabubuton sa Ginoo, munig gusto sa Ginoo. Atong pagkahisgutan karon muni ang gusto sa Ginoo nga masabtan nako how ang sistema sa Ginoo nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Oh, aron nga naman aron mahimo tang nga maandam, aron mahimo tang maangayan, aron mahimo tang so that we can get our acts together and become worthy servants. Sama sa gibutang giingon dito sa parable. All right, number 1 nga punto nga ako ang i-share karong gabi una for those who are taking notes. Number 1, gusto na ako nga i-point out din that God puts us in charge of His property. God puts us in charge of His property. In verse 14, nag-ingon din the master who was about to leave home on a trip called his servants and put them in charge of his property. Gibinlan sa iyahang property, sa iyang propiedad. Basically, as we all know, everything that we see and we don't even see, everything that we see and even not see belongs to the Lord. Tama ba? Tanan nga atong makita and even dili nato makita ang mga butang, ang tag-iya ana mao ang Dios. Ang atong kinabuhi, our lives and everything that we have comes from the Lord. Importante kaayo na nga ma-acknowledge nato sa ato ang kinabuhi. Nga walay ato ba? Tanan imong pagkaikaw, tanan imong nabatunan gikan sa Dios. Psalms 24 verse 1. Salmo 24 versikulo 1 nag-ingon. The earth is the Lord's and everything in it. The world and all its people belong to Him. Balikon ako. The earth is the Lord's and everything in it. The world and all its people belong to Him. Maka-amen ba ka, ana? Amen. It's very true. Then, the master entrusted his property to his servants. Kabalo ba ka nga ang Dios iyahapod kang gipialan? He entrusted his property to us. Unsa man nga mga properties atong hisgutan tonight? Number 1 nga property, time, panahon, oras, time, time. Ikaduha, wealth or finances. Naaba kay unsa man na kadak-ang amount nga naa ka, unsa man nakagamya, but He entrusted you with certain amount. Time, wealth or finances. Ikatulo, strength, abilities and talents. Strength, abilities and talents. Kusog, sa ability, mga abilidad, kanimong mahimo nimo og mga talento. Ingon siguro ka nga, strength na ako, abilities na ako gamay, talent, zero kog talente. Kabalo nga talented kay ka, mukaon, matulog. Basin wala lang ka, Everybody, every one of us, gibinlan sa Ginoo ani. Kisay gibinlan og time, oras, panahon. Kabalo ba ka nga, tagsa nato, pareho rata og time? 24 hours a day, 12 hours ang adlawan, Pag pangit-ngit 12 hours, usay ka ng balihon pa nato, mamatata sa gabi, matulog ta sa adlaw. Maski unsa ka kabisi, maski unsa ka kawalay gibuhat, 24 hours gyapon imuha. Walang labis, walang kulang. How many of us, tungod sa kadaghan natong ginabuhat, we wish nga kulang pa man ang ako ang oras sa adlaw, Gusto tang madugangan atong oras sa adlaw ba? Naiuban nga sobra-sobra po kay silang oras sa ilahang kinabuhi, sa ilang adlaw. Wan sa kabalon, sa akong buhaton, sa pa man akong buhaton.
Oh, kung pwede pa lang, no, nga kanang para sa salida ba, nga mahulam og oras. Oh, na salida ba nga kanang hapit na human na yung oras, mamatay na siya pag mahuman yung oras, then pwede siya hatagan ng oras. Oh, salida raman to, di man to tinuod. Okay, no, time, wealth, finances, strength, abilities, talents. These are the properties nga gibilin, gi-entrust, gipiyal sa Ginoo sa matag-usa nato. Oh, sometimes mga tao naghuna-huna sila, no, nga unsay ilang nabatan, what he has are his. Huna-huna sila nga unsay iyahang nabatunan, iyaha to because naghago siya ato. Because naningkamot siya nga ma-earn niya. No, naghuna-huna siya nga iya, siya may tag-iya. And sometimes he thought nga iyang kinabuhi iyaha. Ang tao, naghuna-huna siya nga ang iyahang kinabuhi, siya may tag-iya. Nga siya may magbuot. Nakaagi ba ka na sa una nga naghuna-huna nga ako may tag-iya sa akong kinabuhi, ako yung magbuot. But karon nga nakaila na ka sa Ginoo, you acknowledge that your life, ang tag-iya, kinsa man? Ang Dios. No? Amen? Ug tanan nga atong nabatunan, ang Dios ang tag-iya. Let us not be like the rich fool nga naa sa Luke chapter 12 verse 16 to 21. Dili lang nato na pagabasahon. No? Unsa may ingon kato sa dato nga buang-buang. Oh, daghan man gud kay siyag ani. Daghan kay siyag abot. Daghan kay siyag income. And so ang iyahang kanang budiga, siya nga puno naman kaayo. Ingon siya siyang kauga, kana ako ning gubon din, magtukod ko og dako nga budiga. Then ako isulod tanan akong abot. Then daghan na kay kog kwarta. Dayon, dili na dayon ko mabalakas akong kinabuhi. Di na dayon ko mabalakas akong ugma. Ingnon na din ako ang kagugalingon. No, kanang maglipay ka. No, ug magmaya. Kay dagkuan na kay ka, kanang daghan na kay ka o kabtangan. No, the rich fool was so full of himself. Puno siya siyang kaugalingon. No, little did he know nga ang Ginoo naglantaw sa iyang kinabuhi. O diha dayon giingnan siya sa Ginoo, gikuha ang ihang kinabuhi. Kinsa may nakapahimulos sa iyahang ani. Naa ba siya nadala sa dihang namatay siya? Wala. Somebody took advantage sa iyahang or benefited sa iyahang gibilin nga iyang unahuna nga iyahaton tanan. No, dili unta ta mahimong sama ato nga dato nga buang-buang nga naghuna-huna lang sa iyang kaugalingon nga naghuna-huna siya nga siya mo'y tag-iya sa iyang kinabuhi. Oh? All we have and all that we are just borrowed gikan sa source. Hinulman lang, inahinulman. Oh? Are just borrowed from the one source of all, the maker of heavens and the earth. Nga mao ni Ginoong Jesus. Nga mao ang imog akong manluluwas. Nga mao ang imog ako nga Ginoo. Amen ba? Palakpakan nato ato ang one source. Hallelujah. We are but stewards. Unsa man ang stewards? Mga piniyalan. No, gibinlan lang ba? Dili gid mo ang tag-iya. Gipiyalan lang ka. Kay gihimo kang manager. Oh, dili gid ikaw ang owner sa business. Dili gid ikaw ang owner sa company. Gihimo lang kang manager. Ikaw tig-manage. And so let us be a good manager. No, mahimo tang maayo nga manager, maayo nga steward. God puts us in charge of all these things. No, katong time, wealth, and finances, no, and strength, atong kusog, abilities, no, and talents. Oh, gipiyalan ta sa Ginoo ani. Now, how did we handle or manage these properties? Did we invest it or bury it on the ground? Giunsa ka na to. Pila naman kakatuig na nabuhi diri sa kalibutan.
Batanon pa ba ka? Nana ba ka sa middle age, hamtong-hamtong? Nana ba ka sa 50s pataas, 60s pataas? How did you manage these properties nga gibilin sa Ginoo? Gi-entrust sa Ginoo sa imuha. Importante kaayo. Nga mahimo tang makapamalandong ba? Nga, Lord, kinahanglan na ko mamaayo, mahimong maayo nga kanang kapiyalan, kabinlan. Amen? Number 2. He gave to each one according to his ability. In verse 15, now he gave to each one according to his ability. In verse 15, nag-ingon din na, ang agalon, the master, he gave to each one according to his ability. To one, he gave 5,000 gold coins. To another, he gave 2. And to another, he gave 1,000. Unsa may but pasabot ani. This verse proves that each of us, unique ta. Tagsa-tagsa nato. Lingian na imuhang tapad. Pareha ba mong dagway? Ha? Dili, no? Even mga kaluha, dili parehog dagway. Unique. Na ay unique nga abilities. No? Na ay unique nga mga kahimuan. Na ay, importante kaayo nga just like the master, naghatag siya og lahi-lahi, no, according to the servant's ability. Oh, kita siya kaning servant number 1, ang makaya niya 5,000. Servant number 2, ang makaya niya 2,000. Servant number 3, ang mahimo niya makaya niya is 1,000. Nakabalo ang master. Ang atong Dios nakaila siya nimo. Ikaw nga naglingkod din ha. Ug asa na karon ang imong hunahuna ug naa pa ba diri sa church ug ning lupad na ba imong hunahuna? Kaila siya nimo. Kabalo siya unsay naa sa imong kasing-kasing. Kabalo siya unsay motibo sa imo ug akong kasing-kasing. That's why kabalo siya sa ihang gihatag nimo nga sa iyang gipiyal kanimo nga properties. Sa iyang gihatag nimo because He gave to each one according to his or her ability. But He has given according to our abilities. It's already been, naana sa ato ang mga kamot, gihatag na sa Ginoo. The big question now is, what are you going to do about it? Unsa man imuhang buhaton, anang gipiyal sa Ginoo sa imuha. Sa oras, sa time. Naghisgon man na kaganina sa iyang properties. Usa is ang oras, ang panahon, ang time. Some of us, some are working 8 a.m. to 5 p.m., regular office hours. Monday to Friday. That's 8 hours a day, Monday to Friday. Some of us are working 12 hours a day. Kinsa na ba yung nagatrabaho 12 hours a day? No nga, muuli sa ila mo trabaho alas 8 then muuli sa ilahag alas 9 na sa gabi. No, ni may ana nga mga kayod-gyod, laban lang. Nakoy audience. Kanami daw, grabe yung kayod, tilukon hantod sa katapusang customer. Ay, di sa taman nirado kay naapay mamalitron, naapa. Ningkamot gid pag-ayaw, grabing trabaho. Grabing pagpaningkamot. Some of us, upat lang ka oras mo trabaho. Upat lang ka oras, online job. Upat ka oras ang shift. Ingana. Pero dako na kay siya og kita. Yet some of us, walay trabaho gyud. Why gibuhat? Pag matas buntag, hangtod, pagtulog na po niya, why trabaho? Masin ikaw na. But how did we manage our time? Yun saka na to pag-manage. Those who work 8 or 12 hours a day, somehow, still manage to go to cell group, mag-win souls gihapon, and make disciples. Kanina, narbaho niya, 8 hours a day, 12 hours usahay.
No? Pag human, dali kay kuan ka nang moadto ko sa cell group. Dali pakaon sa mga bata, no, atiman, and then sige bye-bye, moadto sa akong cell group. Ikaw baka ni. Nga iani nimo pag-manage imong time. Nga dili gani ka musugot nga malate ka sa mga panimbahon. Dili gani ka musugot nga mo-absent ka. Ay, gilantan mo ko gamaya. Okay ra ni, mainom na ko ubay just sick then go. Ing-ana nimong pag-manage imuhang time. Naakay trabaho, naakay negosyo, yet imuha gihapon gi-invest for eternal things. Ikaw baka ni? Naa baka diri? Salamat sa Ginoo. Naagyud ni dapat diri. Yet, there are also people who call themselves Christians who cannot even come to church on time. Wala na'y trabaho, wala pa'y gibuhat, late pag yun. Makapanakla ang butiki. Wala na gani kay gibuhat sa inyong balay. Senyorita na gani ka sa inyong balay. Dili pa jud ka faithful sa imong cell group. Magsigi pa yun ka pangita og dahilan. Mag-text imong leader, mag-follow up nimo. Ani na, asa naman mo? Going na, leader. Pagani ilis. Unsa ka nato pag-invest ang atong time? How did we manage our time nga gihatag sa Ginoo sa atoa? Giunsa ka nato? Gamay man na nga butang, dako man na nga butang, makita na tanan sa Ginoo. Amen? Salamat sa Ginoo. Mabadlong ta karong gabi una? Amen? Mausab ta? Mahimo ta mabago? Salamat sa Ginoo. Kay gusto ang Ginoo maliwat ta niya. Amen? Nalaygon ang Ginoo. Ang uban, ilahalang usik-usikan ilahang panahon. Time nga naa sila. Mulabay lang ang adlaw, ay nahimo. Mulabay ang simana, walay meaningful nga nahimo. Mulabay ang January, ning labay ang January, February na karon. Uy, February na dairon. Murag walay nahitabo siyang kinabuhi. Ako kang gidasig, invest your time with spiritual things, with the things of the Lord. Ayaw paabuta nga mabisi pa kapag ayo. Nga wala na kay panahon sa Ginoo. Kidaghan kay mga Kristohanon nga nabisi na sila. And their main excuse is that, I have no time. Wala ko'y oras, wala ko'y panahon. Amen? Wealth or finances, how, giunsa man, ang financial, wealth nimo, imong finances, Some of us are earning more than 20,000 a month. Kinsa man ning more than 20,000 a month, 30,000 a month, 40,000 a month. Some of us are earning ang ana. Some are even below the minimum wage. Pila na ba yung minimum wage na to karon? Those with little knows how to give even their tithes and offerings. Even kato mga minimum lang ang iyahang gi-earn, iyahang naginansya sa iyang negosyo, kabalo kaayo mo kuha og 10%, ihatag sa Ginoo. Faithful kaayo mo hatag sa iyahang tithes and offerings, dili mamis. Pero katong dagko kayong mga abot, dagko kayong sweldo, malimot pa usahay. Magkautang-utang pa usahay. Kay na mismanage ang wealth. Sabtan ko ninyo maigsoon? Importante kaayo nga, because God has given us wisdom. Gihatagan ta sa Ginoong kaalam. Importante gamito nato ni. Butang imuhang kamot sa imong ulo. Come on, everybody. Butang. Ina, ikaw utok. Ina, ikaw utok. Mo-function ka. Amen.
Gihatagan ta og brain sa Ginoo so that we can use this brain to be a good manager of the things that God has entrusted us. Oh? Let us not allow laziness nga mohimo paggapos nato. Let us not allow dili na tutugutan kana bitang mulabay lang bitaw nga mulabay la atong kwarta nga walay nahitabo. Oh? Nagasto lang nato sa daghang mga pagkaon. Ay, gikaon man ako, tute. Okay raman to. Gasige na lang kagkaon. Huh? Wala gani ka na masahe para mo adto og cell group. Kay mo yun ka ay leader, wala mo ko'y pamasahe. Pero, nai-load og kuan, internet, sa iyang cellphone. Huh? Let us be wise, no, in managing, no, in investing our wealth diha sa Ginoo. Oh, those with more than enough, importante kaayo nga makabaluta unsaon pag-invest ani dinha sa mga espirituhanong butang diha sa Ginoo. Strengths, abilities, and talents. No, kusog, mga abilidad, mga talento. Some of us are still young. Oh, akong gihangyo, pag tindog ang nag-edad og 16 years old to 25 years old. Tindog dayon, 1, 2, 3. 16 to 25. Nalimon, feeling na dako. Feeling na 25 years old. Huh? Wow, palakpakan na to, mga igsoon. Ato ang mga 16 to 25 years old. Wow. No, padayon mo sa pagtindog. No, let me tell you, you have all the strength. Naani mo tanang kusog to serve the Lord. Oh, naani mo tanang kusog to serve the Lord. Oh, amen. Palakpakan na to ang Ginoo. Mo nang ayaw pagyaya. Lingi ay mong tapat nga nagtindog. Inang, ayaw pagyaya. Oh, salamat sa Ginoo. Pwede na mo makapanglingkod? Oh? Daghan batanon. Strength. No, ang young people kanang symbolizes kusog, strength, energy. Oh? Gamiton nato ni nga mahimaya ang Ginoo. Dili ta magpatakag laag-laag og bisag asa. No, magbilar na lang, hutdo ng isa ka season sa K-drama. Why tulog-tulog? Nabulgar ang inyong mga sekreto. No? Okay, okay pa man kay kuti magbilar, okay ra kaayo. Oh, later, mag-edad kag 30 kapin, 40, magmahay na din ka. Sa mga nag-edad og 30 to 40, nagmahay na siguro. No, not just like that. Siguro yung mga areas sa atong kinabuhi. No, may tag, wala ko naging ani sa una. Wala unta ko nagsakit ako ang likod. Wala unta ko GUTI. Wala unta ko. No? Ulahin na ang pagmahay. No? But really, strength, abilities, and talents, let us invest this on spiritual things. Mga butang di sa ihatag nato sa Ginoo. Dili nato usik-usikan. Ang mga hamtong ani ang mga hams mutingog. Woo! Wala ako nag-mention ng edad ha. Yun na ako mga hamtong. Ang mga hamtong kabalo na kaini sila sa value sa ilang strength. Kabalo na kaini sila, asa sila kutob. Yet, naningkamot nini sila pag-ayo to serve the Lord. With all their time, their abilities, and their talents. Because kabalo sila. Gamay na lang. Ang mga batanon, magsalig. Kay batanon pa ko, di pa ko mamatay. And suddenly, naay nahulog, naay naligsan, naay nadisgrasya. Kay nag-inom, naglinubaay. It's a waste of energy. A waste of your life. Nga wala ni mo gi-invest diha sa Ginoo.
Amen? Alright, number 3. Hapit na. Number 3, what you invest for eternity has 100% return. In verse 16 to 17, number 3, ako ang nga punto, unsa imong invest, what you invest for eternity has 100% return. Sa verse 16 o 17, nagsulti na din nga ang duha ka servant, katong gihatagan og 5,000 o 2,000, ang return nila, ang ginansya, 100%. No? Pilay 100% sa 5,000. Mga best in math. Pilay 100% sa 2,000. 2,000. No? I want you to know, mga igsoon, nga sa dihang mo investa din sa Ginoo, mo investa sa mga espirituhan ng butang, 100% ang return ana niya. Oh? Kabalo ba ka, what people are excited most about investment is the return. Oh? Kanang the thing that's called ROI. Unsa nang ROI? Return on investment. Oh, sa mga accountancy or unsa ba? No? Return on investment. Unsa man ning ROI? Gamay nga meaning. No, return on investment. A performance measure used to evaluate the efficiency or profitability of an investment. It also compares how much you paid for an investment to how much you earn to evaluate its efficiency. Mo nang imuhang ginansya, no? Return on investment, ROI. No, kung nag-invest ka, for example, of 5,000, and then kana nga investment promises you nga ang return is 5% every month, pilay 5% sa 5,000. Dili man ko best in math, kinahalag calculator. Oh? So mag-expect yun ka nga na ay return, na ay ginansya. Tama ba? Oh, gusto ka nga sa diha mag-invest ka, doon na return, doon na ginansya. No, ang importante kayo, no? Daghan kayo, many investments atong society karon offers a high ROI, taas nga return on investment, which is so tempting, but it's so unrealistic. Inon ka nga, invest din kay 50% ang return. Invest din kay 30% ang return. No, katong sa aman sa una, mga pila ka to ka percent ang return of investment. Dagko kaayo, nagkaguliyang ang Pagadian City kay grabe, nagbaha ang kwarta. Paghuman, scam di ay ito. Ang next nga nagbaha, ang mga luha. Because ang dako kaayo ang promise of ROI. Tempting kaayo nga mo invest. Kinsa ba na may dili gusto og kanang ginansya, no? But it's so unrealistic. But let me tell you, sa diha mo invest ka din sa Ginoo, invest ka sa espirituhan ng butang, 100% ang return. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Mga igsoon sa dihang dunay kinahanglan mag-amping ta, nga sa dihang dunay moduol nimo nga mo promise og dako nga invest rin na pita dem dako ang ginansya ang return. Think again 100 times, no? Balik-balik ka gyud pag before you let go of your precious hard-earned money. Okay, kung mawala na siya, maski gamay ra imong i-invest, still kwarta gihapon na nga imong invest mo nang naaman ni nga na nindot kay nga mo consult ka sa imong sa leader, sa imong network pastor, kay aron dili ka ma-scam. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Number 4. Last, where to invest? Asa man ta karon mo invest, espirituhanon. Number 1, asa ta mo invest? Invest in yourself. Invest sa imong kaugalingon. Spend your time, your wealth, meaning imong finances, imong strength, imong abilities, imong talents to gain spiritual growth. Para makaginansya kag espirituhanong pagtubo. Spend imong oras sa buntag
Mag-devotional, musayo mata, mag-devotional, mag-spend og time na sa presensya sa Ginoo, mubasa sa pulong sa Ginoo. Kinsa may makaginansya ana, ang imuha bang mama, imuha bang sa leader, ang imuha bang pastor? Ikaw mismo. Dili lang mo gain ka og kanang og wisdom, no, or information from the Bible. Ang Holy Spirit makikistorya nimo, will guide you in everything sa imong kinabuhi. Dili ka makahimo og sayop nga desisyon tungod kay kanunay ka diha nagkonsulta sa pulong sa Ginoo. Ang sayop man gud nato mga igsoon, daghan kay tag nihimong mali nga desisyon. Kay di lula man taning spend, wa man taning invest sa toong oras diha sa Ginoo, sa pagkonsulta sa pulong sa Ginoo. Wala man taning invest sa toong kaugalingon diha sa pagpaminaw, no, sa tingog sa Ginoo. Lahi-lahi man nga tingog ang atong gipaminaw. No, invest your finances, imong wealth diha sa Ginoo. Oh, buy your own Bible. Makapalit man gaytag mahal nga cellphone, Bible nga personal, wala. That's investment for yourself. Oh, palit og notebook og ballpen. Paghago og take notes. Oh, makaginansya ka ana. Amen? Oh, salamat sa mga ning amen. Oh, pamasahe si mo kaugalingon, go to your cell group. Oh, that's investment para mutubo ka din ha sa Ginoo. Amen? 2 Timothy chapter 2 verse 15. 2 Timothy chapter 2:15. Sa Living Bible nag-ingon, work hard. Work hard. Oh, work hard so God can say to you, well done. Be a good workman, one who does not need to be ashamed. When God examines your work, know what His words says and means. Hoy, ingon niya, maningkamo ta, mutubo ta. Kung Kristohanon ka 2-3 years ago, asa na ka sa spiritual growth karon? Oh, mora maghihapon, dili paghihapon ka kabalo mo abri sa Bible. More than 2 years na ka Kristohanon. Oh, mahimo ka mutubo na. Mahimo ka nga muhamtong na, mo mature na din sa Ginoo. Kay mo anay gusto sa Ginoo sa matag-usa nato. Amen ba? Ikaduha, kung asa ka mag-invest, invest on others. Invest on the lives of others. Oh, spend your time, spend your wealth, spend your strength, your abilities, and your talents so that other people will come to know Jesus. Balik ko na ako. Spend your time, spend your wealth, your finances, your abilities, your strength, your talents, so that ang ubang mga tao makailan ni Ginoong Jesus, pinaagi sa iyong kinabuhi. Gusto ba ka, ana? Mo invest ka sa ubang tao, aron sila makadawat og eternal life. Gusto ba ka, ana? Amen? Amen? Importante nga, importante kay mga igsoon, nga maabot na sa ato ang hunahuna og desisyonan nato nga mo invest ko by giving my time. Muadto ko sa akong friend, ako ang imbitaron, dalon ako sa church aron makadungog siya. Plitihan nako, paisnakon pa nako. Oh? Dili ni sayang-sayang sa akong kwarta kun dili ako ning gi-invest para siya makaila sa Ginoo. Oh? Nindot kaayo na mga igsoon, nindot kayo na nga investment. Proverbs 11:30. Proverbs 11:30. Sa NLT nga version na ingon diha, the seeds of good deeds become a tree of life. A wise person wins friends. Sa NIV nga version nag-ingon din ha. And even nag-ingon na, or a wise person wins friends, or other nga translation na yun, those who win souls are wise. Gusto ba ka mahimong wise? Then, win, no? Dag-a sila din sa Ginoo.
I-invest imong kaugalingon para ubang mga tao makaila sa Ginoo. NIV version na yun, the fruit of the righteous is a tree of life, and the one who is wise saves lives. Oh? The one who is wise saves lives. Nagaluwas o mga kinabuhi. Dili siguro ka para ni Batman, ni Spider-Man, ni Superman, ni Wonder Woman, nga mga superhero nga nagluwas o mga tao. Oh? But, sa dihang imuhang invest, imuhang panahon, imuhang wealth, imong magpagamit ka sa ubang mga tao, you can save them. Sabtan ko ninyo? Amen, amen. You can save them, you can snatch them away from hell. Oh, you can rescue them. Tungod kay imong gihatag, imong gi-invest, imong kaugalingon nga to kanila. Last, how to invest for others. Unsaon pag-invest nga to sa uban. Use what God has entrusted you. Oh, balik-balik atong isgutan imong panahon. Gamitan na. Naa ka. God has given you something. Amen ba? Dili ka makaingon nga, dili man ko kabalote, maulaw man ko, dili man ko kabalo mo storya, dili man ko pareha nimo nga kabalo mo. Oh. Sama sa kung ingon, God has given us kana according to our abilities. Maybe you can encourage somebody. Maybe you can pray. No? Kung naa kay friend nga naay kana nagproblema, loved ones baka nimo, imo bakang classmate, imo bakang workmate nga dunay problema, pwede nimo ingon pwede ko maka-pray nimo. Oh, it's as simple as that. Oh, magpagamit alang sa uban. Amen ba? No, use his property, use the gold coins nga gihatag gipiya sa Ginoo sa imo akong kinamayo the time and wealth, no, strength, abilities and talents. Win or bring your loved ones, your friends, your neighbors, workmates, classmates to Jesus. Invest in their lives and you will not regret. Amen ba? You will never, dili gid ka malugi. Kung invest ka sa spirituhan ng mga butang. You will never go bankrupt. Oh, kay imong investment is for eternity. You may experience siguro some rejections, a little rejection by other people nga sa dihang imo silang imbitaron, siguro balibaran siguro ka, siguro dili siguro ka replyan. Oh, but remember, you don't have to worry about it. You don't have to worry about rejection because si Jesus mismo ang ilahang gi-reject sa dihang ikaw nagpagamit ka alang sa ilang mga kinabuhi. No? Because the presence of God is with you. Because Jesus is with you. Disciple them, take care of them like children growing up until they become leaders who will also do the vision as you do. Oh? So mahimong dili lang kay, no, mahimo tang dili lang kutob nga madala na to, ma-invite na to sila sa church, kundi mahimo sila maatiman aron mutubo pud sila spiritually diha sa Ginoo. Mahimo pud silang leader, mahimo pud silang magpagamit sa mga nagpagamit ka. No, one day, because ikaw naghimo pag-invest sa ilang kinabuhi. Amen? And pagtapos, salamat sa Ginoo nga matapos na gyud ko. Amen ba? Oh. Naghisguta mahitungod og investment. Naghisguta mahitungod og pag-invest sa uban sa kinabuhi sa ubang mga tao. Investment sa tong kaugalingon, espirituhanon. But actually, there's one person who invested in our lives first. Na ay usa ka tawo nga siya ang una nga ning invest sa atong kinabuhi. You know what? He left everything. He left his kingdom. He left the luxury of his throne and gave everything, even ang iyahang tibuok kinabuhi. He decided to invest his love for you and me, even if he has no guarantee of receiving a return, no? A guarantee of return on his investment. But he has faith on you. This person is no other than the Lord Jesus Christ.
Though he lost everything, even his father turned away from him. Dito sa cross, ingon si Jesus, my God, why have you forsaken me? He believed that the moment you and I will open up our hearts to receive Him, He knows that He will have 100% of ROI, return on His investment sa atong mga kinabuhi. Now, it is our turn nga mo invest usab sa atong kaugalingon o ngadto sa uban. Mahimo tang wise karong panahon na. Manindog ta mga igsoon. Naabatay nakuha ning gabi una? Sa ba atong kasing-kasing? Kaya ako, naay revelation nga naabot sa akong kinabuhi. Ang kinahanglan ko mag-usab. Usab akong huna, usab akong kasing-kasing. Muna importante. Nga, mo gawas na rin dapita. Kabalo na ta. Mas wise na ta kaysa sa una. Mas kabalo na ta magkinabuhi kaysa sa una. Mas maghimaya na to ang kinabuhi din ha sa Ginoo kaysa sa una. You know what, my igsoon? If there's one thing that I want to hear from the Lord when this life ends, is this, para sa giingon sa amo, sa master ngadto sa iyang worthy servant. Well done, you good and faithful servant. Come on in and share my happiness. Gusto ba pud ka? Maabot ang panahon. Kamuingon ang Ginoo sa imuha. Well done, my good and faithful servant. That means maayo, nakalipay, nakahimaya, nahimo kang maayo nga manager, nahimo nga maayo ang imuhang pag-invest sa gipiyal sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Sometimes nagtindog ka din ha. Pwede nimo idukot imong ulo, ipiyong ba imong mata, and ask this question sa imong kinabuhi. Nahimo ba kong maayo nga manager? Naga-invest ba ko sa gipiyal sa Ginoo sa akong kinabuhi? Asa ba ni nako gibutang? Asa ba ni nako gi-invest? Nagkalas-kalas ba ko? Nag-usik-usik ba ko? Sa dihang mubalik ang Ginoo, makasulti ba ka ang Ginoo nako? Well done, my good and faithful servant. Come, enter into my kingdom. Or, baka ang masulti sa Ginoo. Sama sa ikatulo nga servant, gikuha ang gamay nga naa siya o gitambog siya dito sa kangit-ngit nga diin na ang paghilak o pagkagot sa ngipon. We have been given this chance and time sa Ginoo karong gabi na igsoon. If you want to surrender your life diha sa Ginoo, pwede mo ipataas imong kamot. If you want to ask for forgiveness sa daghang mga nausik, sa mga mismanage kang oras, mismanage kang wealth, mismanage nga strength and abilities and talents. Pag-istorya sa Ginoo tonight, igsoon. Ayaw palabyan ning higayunan. Don't miss this chance. It may not come again. Gitandog na ka sa Holy Spirit. It's time for you to change. It's time for you to surrender diha sa Ginoo. Pakisulti diha sa Ginoo. Ayaw pagmain sa imong tapad. Ayaw pag-istorya sa imong tapad. Tagsa-tagsa ta.
tagsa-tagsa ang atong accountability. There will come a time of accounting. And each one of us will face our master. Each one of us will account. Hallelujah. Yes, Lord. Ay paghilom diha, pagigsulti sa Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Lord, as we lift up our hands diha kanimo, Ginoo, we surrender. We surrender right now, Lord God. Sa ilo ami, Ginoo. Lord, sa mga nausik ng panahon, nausik ng mga higayon, nausik ng mga salapi, Ginoo. Nausik nga kusog. Lord, tabangi ko, Ginoo. Lord, nga magamit ni, ma-invest ni, Lord God, for your glory, Lord. I live for your glory, Lord. I live, Lord God, that your name will be magnified in my life, Lord. Lord, because I am yours and everything that I have belongs to you, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, I pray, Lord God, dungga, Ginoo, paminawa ang matag pag-ampo sa matag usa ka igsuon karong gabi una, O Dios. O Lord, mag-abot Ginoo pagtandog, Holy Spirit. Mag-abot ang tinuod nga conviction, Lord. Maabot ang tinuod nga transformation, Lord God. Lord, nga mahimo mo take action, Lord. Dili ni mo sama sa una, Ginoo. We will take action, Lord God. We will be wiser this time, Lord God. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat. Bless every hands, Lord God, that's lifting tonight, Lord. Bless every hands, Ginoo. Salamat, Lord. We give you praise. We worship you, Lord. Kang pasalamati ang Ginoo tonight, Exxon. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong pulong ning gabi una. In Jesus' name. Amen. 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 Hallelujah. Malingkod mo, mga Exxon.